Unang adlaw sa outdoor sporting event sa National Pre-Qualifying Meet nga gipahigayon sa Cebu City nalangan tungod sa uwan. Sayran nato ang mga kasika sa nagpadayong National Meet Qualifier pinaagi ni ining report. Gipahigayon sa Labangon Elementary School ang softball tournament sa mga participants gikan sa upat ka rehiyon nga nahisakop sa Cluster 3. Tungod sa uwan, medyo nalangan ang tuwa din gikinahanglan pa usab nga abunuhan og yuta ang mga limaw sa tubig sa softball ground. Napadayon na hinuon kini dihang nahunong ang uwan diin ang team gikan sa Western Visayas batok sa Zamboanga Peninsula ang unang nagsangka. Nipakita sa tagsa-tagsa nila kahanas ang mga magdudua sa duha ka team alang sa goal nila nga makasalmot sa palarong pambansa. Gipukan sa Western Visayas ang Zamboanga Peninsula sa score 23-0. Ano ang goal ninyo na makamit? Mag-champion po. Para sa Para sa palarong palarong pambansa po. Kumusta man ang inyong games? Okay ra po, sir. Okay ra, sir. Okay ra jud. Samtang gipaniguro sa host city ang Cebu City nga luwas gikan sa kakuyaw ang mga atleta diin gitutukan ang ilang kinatibuk-an nga kahimtang. Ni kanirong problema nga napuno sa tubig because of the local school board na anang ilang pump nasusuyupan na, so nagagamit jud na nakasugod jud ang duwa, although na delayed siya tungod sa uwan. Hangtod pa sa Hunyo 17 ang panagtigi sa paugna sa kusog diin ang mugawas nga top 2 ang makasalmot sa National Games sunod buwan dito sa Marikina City. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.